Wala ko, note lang yung sticker. Oh, daghan kay park ng motor dere. Tara. Muli sa video ni kay nag-drive ra-road kay dalan. Oh, naabot ra gid mi dere. Daghan. Sila pa uli na kami, padulong pa lang. Daghan rin ang aligot dere oh. Dol, shout out. Boy Mangga. Wala na, utang sigir. Oh, dere daghan yan ang aligot dere ay. Muli na mo nga sayo pa man. Dol, shout out Dol. Shout out. Okay, mo na liguanan diri sa kuan. Grabe ka bibon la diri oh. Nanggay tao. Tabi. Oh, lingaw kayo, daghan kay tao diri nang aligo. Ikaw boss oh. Diri ka na sa kuan, Barangay Batasan, Makilala. Daghan kay tao. Daghan nang aligo diri. Apa yung mga pools ito? So, wala, lingaw kayo sila nangaligo. Okay, namin diri karon sa Barangay Batasan mga kaidol. Oh, unsay? Wala, nahurot na. Urot na. Yan ay. Unsay pangalan diri nga liguanan? Mana ang Barangay Batasan? Batasan nga kwan. Batasan. Ay, Dakong cross. Dakong cross na dal no. Oh. Oy. Oh, pakita na ko sa inyo mo ning liguanan diri lao. Daghang yung tao. Dili na tamo ba? Oh, gapo kay liguanan diri oh. Dili lang ta, dili na tamo ba? Oh, gapo kay liguanan diri sa Barangay Batasan. Oh, daghang yung tao. Oh, YouTube, makita na sa Facebook. Wow, tayo nang alikot rin. Daraw. Boy Mangga Vlog. Boy Mangga Vlog. Oh, shoutout nyo mga kailaw. Oy, shoutout din ako si Renante Carrion from Makilala. Ay, dahil ako mga barkada na doon. Dahil mga barkada na sa Malabuan. Mga tao. Mga kwapo ng tao. Oh, dayo na mo diri, daghan kay mga ligaw diri. Oh, daghan kayo. Oh, ni shoutout. Tara. Oh. Indot kay ligawan diri.